Pugi. Pugi na rin oh. Ako muna yung utang no sa kwando. Dito ka pwede, mag-ulit po doon. Basta ulit po. Kita. Kenapa tulaon kyo? Pila pula. Pila? Nanti dako. Ano na siya ugangan ko. Tulo na ka bu? Kasama na siya ugangan. 150. Mamasa mo'y paliton. 150? Oh, musuko mo to sa god. Ito bilin oy ba? Ito mas bilin oy may kusog kay mo kuan-kuan. Babart. Apart. Ako ito na yung bukal-bukal ba? Ito pa lang naogol nito sa pawikan. Kilawon! Ah! Kilawon! Ah, tabi diwit kilawon gihapon no. Pugi. Pugi. Kok gitu. Apa ikan dulu? Beli. Masa mana buka ya hati? Ini jangan suku. Pugi. Kata yang bak dulu. Kami nak sakyan pergi. Pugi. Pugi. Ba? Pugi. Pugi. Hah? Pugi. Sakit itu lo, lagi ke kamu tabut ke. Nak abot ni abot. Oh, kali gua ya nih. Pugi. Kita magtakalabas ka alam ko. Pugi. Ah, yuli nya nih sok nih. Agriculture na gani. Pugi. Karon bayi pergi oh. Hah? Dito kayo. Bayi no? Awak ka dahil. Buo kayo na dumi ako gulo gani. Kani, ngawon ni bayi. Pugi. Pugi. Ngawon ni. Pugi. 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 Bawa ka ng tamba. Kina sige na eh. Fiberglass. Lagi no, kana mo kon ba. Pilihan ni ko ni daghan na ko dani ba. Pugi. Pugi. Ligo tadi, Ge. Ligo ta may kaligo bay. Ligo lagi. Undot ke, Ge. Awak tak melumpitan kayo. Pugi. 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 Malo na natin na. Pugi. Pugi na. Si pugi pun do. Mga pugi mo gini. Sakay pabisak ni lagi. Ah, igo taning gulamay lagi. Sakit tu ni. Bilis na ba? Dumadlok. Si? Pugi. Pugi. Oh, lagu titi. Nay betite. Boy. Pakain na. Titi. Kaulah ko ana. Jawa ano? Oh, narabi ko. Jawa. Pinigay. Taon. Titi. Ayo, isik matagok. Ha? Taon. Yawa ang say. Kuya ay na. Kaya kayo. Kapa dong, kapa ula dong.
Ano na sama ba be? Ay, bali ay nagkaligo pambe og nya kay. Okay. Okay. Gumay naman. Agay. Kuha ko na nang kakiyang-kiyang tadi kakitag batan mo. Oh. Kita kakitag batan mo na anak kay makuha mo puta na sa imong cellphone nga kakiyang-kiyang. Kita ni dito. Wala gyud dito. Di kita kadayon do. Ugi. Okay oh, nas okay oh. Jaro di ka makita okay. Ayo, ang minanyo. Gusto ni ito mo nikid. Agay. Itu. Kita pag ito bay. Kani? Kita magana. Kami ang anak piyo no? So mo gusto naklami anak ni. Na. Oh, ulo no? Ano? Kani? May sulod ni. May sulod ni. Di mana masipian kada pilit kaya. Mula sa pingpong. Magtagat pa kanila. Iko. Itu man bay. Kani siya, usama na siya. Dikit na. Tuwa pa lang energy drink. Salay. Pa, wala tag Undangan oh. lang yun. Ikaw ko na pa mo di. Alam ko yung piniguan, Ten. Ten, alam ko yung piniguan. Taga Tereo. Kimpang ko yun. Ha? Ganun online labo. Drink kapit lang mo sa'yo. Iyay. Dugmay mo ko bay. Pagkagoda yon. Uy, sa tanan, yung mga yung kami. Juice. Ano? Adin magkuhan na yun. Diri patong diri. Ano ko bay. Kanang luto na anak. Sosi. Wala na sa talunon tanarong kayon. Du hawa na ko do. Pulong na, pulong na. Like this. Kaya sa Cebu taas man eh. Mo ana. Sa naman ni namin mong garuti laot. Tunok ko na ko ande. Kamuto naman ko na dyan. Panganggat gunting. Yay, kumuton na ko na di. Banos. Balik mo gamit. Pila na. Balik yan aga. Bugi balik ya. Kami kini bulan dah. Ini. Tay lang ito. Maburi talaga. Daa. Nalan tayo makit anong? Kira? Roman. Hindi ko ginagawa. Ilang kilo ang nagkukyo? Balik ko 2 kilo kyo. Kamot. Alam mo nagsukas tag iya. So lang daw bito. Oh, kana usa o 1/4 o tunga o duhag tunga. Ito ang minuno na. Sugo naman tayo lang. Kana naman may kuha sa BGNP, pero hindi amoy dito sa Pantalan. Alay lahi dito yan eh. Tulo kabunsuran. Kana usa po nagkabunsuran, kani usa, karipot usa. Usa naman Hoy mga pita noy. Hoy. Ha? Mga pita. Bidawgan magagabi. Biskuit 300 akong daog yatis ka. Kana mo kwarta. Yung dagang tigiya. Nabawian mo niya itong last wall o last dice. Kung hisgot mo ana murag na. Asa may nagka? Kikid! Papart. Papart!
Sugod na pa part. Oh, lumias digit boy. Aling na oh. Yawag ako, amigong taga-isla. Sa mga nagdala kang aligway? Good. Basta dili magdala kang aligway, pa nga dayon. Ano ba ba? Wala na lagi kamaligay isda dyan. Ano? Wala ka pa rin kong prahunot? Hindi na kung sa'yo kagatagay-tagay na nun. Pining mga idara na, di na may idumot, no? Ha? Pining mga idara, di na may idumot. Saman? No? Siagaw gani, di gani. Saman? Bisag isipa. Ngano mo din nag-idara? Bisag isipa. Isipa niya sa dagat, pero... Kato silupin nga balisir. Wala na to sa... Nagpuam na na. Yung kadagpuan. Yay, pauna na si Simod. Kana noan. Kaya kay human naman yung gunting, pilang kilo na. Wala naman pala ito 150 kilo. Pinagkita ko na eh. Ah! Maturo ka na, di ba kabayarag 500 pod? Mo lagi. Kung turo ka ba, sampak sa ilok yan. Sa diha tagpila ti baligyan niyo jay 80. Ayawa ilog ba kaya kinuha ang tunok? Okay. 80. Dagko-dagko ko to nila. Okay. Yawan. Ha? Aw, 80 ang gula pa ito no. Ati. Uy. Upa rin ni kumana yun. Nagtago puno. Oh! May aragay. Basta tayo sa akong agaw. Oh. Saan ka? Saan ka na ka? Yang Saan ka na? masamang bagong nanganak. Ano, Kaya ora, taga ora. sa kanong. Kani? Kau dapat gunting dito. Oh, binulay. Bang ano rin? Bandari ron. Isa. At itong ano. Ah, dapat ng tagibatang na eh. Nay, ano dapat ng tagibatang to? May sarap tayo. Duro ko na. Alay ko no bugal-bugal no nang Ya imo. bueno po. Try tawar. Diba, maglimpyo eh. Dua ka makina. Try ta. Lagi na ko na. Siyo. Ano mo po ito ba sa Oh. Balik ko na ko. Kaya kupita ko sa kilo na kaya. Salay. Pa. Sino pinangkan ko nang nato da kasta dito ang tikyo. Akin nila may ginilaw. Hurt. Huwag na pa kay balagya. Kunan ko na niya yaha. May nagpan. Wala may nag. Kawa. Wa. Sukat ko na watawa. Kakilaw. Ito? Ba. Ang lagi na lamog na kuha niyo. Di ka sino Mungit. Hugot. Oh, ano? Aman. Oh, sana. Oh, ko. Mungit. Oo, subuon. Pugot-gut. Mura ni siya taga Sindangan. Undangan ini. Oh, kana noon. Namiya subuon ni ano. Enak kasi tagya na. Di tawagan. Tabaw yung amin dala. Dinanik yun. Paguli na. Ibuna ko sa manok. Ano sa man ang manok? Hawa ba ko? Ano to? Pagawa na ko taon-taon. Magi naglalawag. Magi aldo dito ginawa. Magi ang ginawa. Oo.